Iya tuh dan awal semua amay gabi na tong tanan sa masagihapon ani nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ug sa kanunay sa masagihapon ako manghinaot nga ang matag usa kanato nga namati ani sulod sa panimalay nga naa mo kanunay sa maayo nga kahimtang. Malipayon uban sa pamilya. Ug mahinangpon nga mamati sa pulong sa Dios ubi nagabasa bahinuon sa kasulatan. Kay mao man gimbuhaton sa katawhan sa Dios aron ang iyang pulong buhi kanunay sa atong kasing-kasing ug una-una. Mo nagikinahanglan nga magabasa gyud ta mamati kay ang kasulatan nagaingon man kung undangon ang pagtuon mawala ra ni nato. Mo nagikinahanglan nga kanunay ta mapahinumduman aron buhi kanunay sa atong kasing-kasing ug una-una ug makinabuhi nato ang kaubuton sa Dios sumala sa nasulat. Kung nasayod na ta nga wala na tay lain pang pangitaon, wala na laing libro nga makahatag og kasiguruhan sa tao o makahatag og paglaom. Kanilang kasulatan ug wala gyud ikadugang ani, dili ni masaysay o dili magamit ang atong kaalam aning kalibutan. Ngunit kamatuoran nga angay natong masayran. Dawato na to na sa hingpit kay mao man ang kamatuoran. Kay sumala sa kasulatan naghatag og paglaom ang Dios pinaagi sa kasulatan mao nang gitudlo gisulat ni aron ta tudloan ug mo ni nga atong makita bisan pa sa una sa paghatag sa balaod mo na ang mga saad sa Dios matuman gyud basta ang tawo motuman ug mo po ni diri sa ato ang bag-ong kasabutan nga dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili ka to lamang nagtuman sa kaubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mo na diri sa bagong kasabutan kay gingharian man siya. Mo ni ang balaod sa espiritu. Sa sinugdanan diri sa paghatag sa balaod diri sa mga Israelita may mga saad ang Dios kung sila magamatinumanon. Pero gani mga saara dili pa ni gingharian kun dili diri sa yuta ni siya nga gisaad sa Dios ngadto sa iyang katawhan nga ipatuman ang mga balao dito sa yuta sa kanaan nga gihatag sa Dios nga ilang mapanag-iya. Ug mao nang mabasa nato na diri sa Deuteronomio 28. Ang tanan ipabuhat sa Dios, ipatuman unya ang saad. Di garantiya nga madawat yun sa katawhan sa Dios nga mao na ang Israelita. Israel kanang banay ni Jacob. Na sila gisaaran tumanon gina sa Dios. O gipasabot pod og dili sila matinumanon, gipasabot pod ang mga mahitabo nila ang mga silot. Og diri pod sa ato ang sa bag-ong kasabutan gipasabot sa mga tawo nga motuman mao na makasulod sa gingharian sa langit. Og kadto pong dili makatuman doon na po laing butangan nga lugar kanang gitawag og impierno. So duha ka bahin kay moabot doon na may bag-ong langit o bag-ong yuta nga gisaad sa Dios o kaning kalibutan na doon na naman ni gitagal nga panahon sa paghukom mao na nga ang tanan karon nga nakabati sa makanimo kinahanglan magpakabana na ta ning panahon na kay para makabot na to ang kamatuoran ug maangko na to ang saad sa Dios. Ug mo ni atong mabasa diri sa daan kakasabutan sa paghatag sa balaod ug gipasabot kung mutuman sila mao na tanan ang mga saad nga panalangin. So tin-aw kayo nga sa una dunay saad pero dili na wala pay gingharian nga giskutan ani. Diri lang ni sa yuta sa kalibutan. Ug mo ni atong mabasa kung unsa ang nidangat sa mga tao ug unsa ang naangko nila sa kung magmatitinumanon mao ni atong mabasa mga kaayuhan nga madawat tungod sa pagkamatinumanon mao ni ang saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan nga
Israel. Sa Deuteronomio 28, Kapitulo 28, versikulo 1 ngadto sa unan, paminawa og unsa ang mga saad. Mao ni ang atong mabasa. Kapitulo 1. Kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo, nga gihatag ko kaninyo niining adlaw, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Kung tahuron ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. O ni sa paghatag atong panahon na. O padayon ta. Mo ni ang panalangin sa 3. Panalanginan niya ang inyong kalungsuran o kaumahan. Sa 4, panalanginan kamo sa Ginoo og daghang mga anak, daghang kahayupan og daghang abot sa yuta. Tining sa unang panahon, usa ka bahandi day sa atong mga panahon na nga kung ikaw daghan og anak, usa gyapon na sa panalangin sa Dios. Balikon ako sa 4, panalanginan kamo sa Ginoo og daghang mga anak, daghang kahayupan og daghang abot sa yuta. Sa 5, panalanginan niya ang inyong mga abot og mga pagkaon. Sa 6, panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Sa 7, itugan sa Ginoo kaninyo ang inyong mga kaaway. Maghiusa sila sa pagsulong kaninyo apan managan sila nga magkatibulaag. Mao ni mga isaad ni kung tumanon gisaaran sila nga mao ni matuman. Sa 8, punon sa Ginoo nga inyong Dios ang inyong mga kamalig o panalanginan niya ang tanan ninyong buhaton. Panalanginan kamo niya didto sa yuta nga gihatag niya kaninyo. Mo ni kaning yuta sa Kanaan nga gisaad. Dito ni tanan impusan ning mga balaura, tanan ang hatag niya kanang mga sugo balaod. Dito ni ipatuman nga malikon ako. Panalanginan kamo niya didto sa yuta nga gihatag niya kaninyo. Mo ni sa tanan dito mga tulumanon adlaw ipapahulay dito na siya tanan. Padayon ta. Sumala sa gisaad sumala sa gisaad sa Ginoo, himuon kamo niya nga iyang balaang katawhan kung tumanon ninyo ang iyang mga sugo. Ang tanang katawhan sa kalibutan makakita nga iya kamo sa Ginoo og mahadlok sila kaninyo og maghingapin ang mga kaayuhan nga ihatag niya kaninyo. Makabaton kamong daghang mga anak, musanay ang inyong kahayupan og mudagan ang abot sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan nga ihatag niya kaninyo. Gikan sa iyang tigumanag bahandi nga mao ang langit, paulanan sa Ginoo ang inyong yuta sa panahon sa ting-ulan og panalanginan niya ang tanan ninyong buhaton. Magpahulam kamo sa kanasuran apan kamo dili manghulam kanila. Himuon sa Ginoo nga kamo maguna og dili maulahi. Muusog og dili mukunhon kung tumanon ninyo ang iyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Ayaw kamo pagsupil kaniya o pagsimbas sa mga Diyos-Diyos. Mo ni siya ang gidili nga dili mabuhat sa mga katawhan o nagasaad og panalangin. Og dili sa 15, ang mga sangputanan sa pagkamasupilon, o mao na ni siya gipasabot diri. Na ang mga saad nga panalangin nga madawat o gipasabot po diri nga ang madawat po sa tao sa mga masupilon katong magasupak mao po ni ang madawat apan kun dili ni tumanon ang Ginoo nga inyong Dios o dili tumanon ang iyang mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo,
Mahiagom kamo ni ining tanang tunglo. Kung mo ni siya ang atong mabasa mga tunglo. Tunglohon ang inyong kalungsuran o kaumahan. Tunglohon ang inyong abot o mga pagkaon. Tunglohon ang inyong mga anak o abot sa yuta o ang inyong kahayupan. Tunglohon kamo sa tanan ninyong buhaton. Pahamtangan kamo sa Ginoo og mga tunglo, kaguliyang og kapakyasan sa tanan ninyong paningkamot, hangtod nga mga matay kamo og sakalit, mahanaw tungod sa dautan ninyong mga buhat o sapagkat sa likway ninyo kaniya. Ang Ginoo magpadala kaninyo kamatay hangtod nga mapuo kamo dito sa yuta nga inyo karong adtuan o panag-iyahon. Kastiguhon kamo sa Ginoo pinaagi sa grabing sakit, hilanat, hubag-hubag og sa grabing kainit og hulaw og sakit sa mga tanom. Mutakboy kini kaninyo hangtod nga mapuo kamo. Dili mutabang kaninyo ang dili na muhatag kaninyo ulan ang langit ug ang yuta mugahi sama sa puthaw. Imbis tubig ang ihatag sa Ginoo kaninyo, ingon nga ulan abog hinuon. Mahulog kini kaninyo gikan sa langit hangtod mga matay kamo. Itugyan kamo sa Ginoo ngadto sa inyong mga kaaway. Maghiusa kamo sa pagsulong kanila apan managan kamo nga magkatibulaag. Ang tanang gingharian sa kalibutan malisang sa inyong dangatan, ang inyong patayng lawas kanon sa mga langgam ug sa mga mananap ug wala nay muabog. Muabog kanila. Ipahamtang sa Ginoo kaninyo ang mga hubag nga nahiaguman sa mga ihoptihanon ingon man sa kabahong, mga nuka-nuka o mga munuka-nuka o kaskaro nga dili gayud maayo. Buangon, butaan o libugon kamo sa Ginoo. Magsukarap kamo sa udtong tutok sama sa buta og dili kamo mulampos bisan unsay inyong buhaton. Daog-daogon kamo og tulisukon kanunay og walay mutabang kaninyo. Mga sawa kamo apan lain ang magpahimulos kaniya. Magtukod kamo balay apan dili kamo ang makapuyo nini. Magtanom kamo mga paras apan dili kamo makapahimulos sa bunga niini. Ihawon ang inyong mga baka diha sa inyong atubangan apan dili kamo makakaon niini. Kuhaon ang inyong mga asno o dili na kini iuli. Itugyan ngadto sa inyong mga kaaway ang inyong mga karnero o walay makatabang kaninyo. Bihagon ang inyong mga anak og ibaligya ngadto sa mga langyaw samtang magtan-aw kamo mawili kamo pag-ayo kanila apan wala kamoy mahimo. Usa ka nasod nga wala ninyo hiilhi maoy mukaon sa abot sa inyong abot sa yuta nga inyong giuma. Daog-daogon kamo og paantuson sa tibok ninyong kinabuhi og inig kakita ninyo niining tanan mabuang kamo. Pahubagan kamo sa Ginoo diha sa inyong tuhod og bitiis og maputos kamo hubag gikan sa ulo ngadto sa tiil og dili kamo mamaayo. Ipahatag kamo sa Ginoo ingon man ang hari nga inyong gipili nga magmando kaninyo ngadto sa usa ka nasod nga wala ninyo og sa inyong katigulangan katigulangan hiili og dito
magsimba kamo sa mga Dios-Dios nga kahoy ug bato. Mahadlok o matingala sila sa nahitabo kaninyo og kaninyo og katawhan kamo nila. Katawan kamo nila. Daghan ang inyong ipugas apan jutay lamang ang inyong maani. Kay hutdon kinig kaon sa dulon. Mananom kamog mga paras Mananom kamong mga paras alimahan ninyo kini apan wala kamoy mapupo nga ubas o mainom nga bino kay kanon man kini sa mga ulod. Magtanom kamog daghang ulibo apan wala kamoy lana nga makuha kay mga tagak man ang mga bunga niini. Makabaton kamog mga anak apan mahiagom sila. Makabaton kamog anak apan pamihagon sila. Ang mga dulon maoy magpahimulo sa inyong kakahuyan o sa mga abot sa inyong uma. Daghang kay ni mo ni gipasabot o taas kay ni siya ang ipasabot reo. Apan ang langyaw o magpuyo uban kaninyo. Nag-anam og uswag samtang kamo nag-anam og usos. May salapi sila nga ikapahulam kaninyo apan wala kamo ikapahulam kanila. Sila'y maghari kaninyo. Mahitabo kaninyo kining tanang tunglo. Mugukod kini kaninyo hangtod nga mga matay kamo kay wala man ni kamo mutuman sa tanang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios. Mahitabo kini kaninyo o sa inyong kaliwat ingon nga ilhanan sa pagpadayon nga silot sa Dios. Gipanalanginan kamo pag-ayo sa Ginoo apan wala ninyo ikahlipay ang pag-alagad kaniya. Busa itugyan kamo niya ngadto sa inyong mga kaaway o mag-alagad kamo kanila. Gutomon kamo og uhawon. Mahimo kamong hubo og wala gayoy mahimo. Sangunan sa Ginoo og yugong putaw ang inyong mga liog. Ang inyong liog hangtod nga magpuo kamo. Gikan sa layong dapit ang Ginoo magpadalag usa ka nasod nga makig-away kaninyo. Dili ninyo masabtan ang ilang pinulungan o musakdop sila kaninyo sama sa agila. Bangi sila og walay kaluoy bisan sa mga tigulang o kabataan. Hutdo nila ang inyong kahayupan o mga tanom o mga matay kamo sa gutom. Hutdon nilagkaon ang inyong abot nga kalanon, bino o lana o walay mahibilin sa inyong kahayupan hangtod nga mga matay kamo. Palibutan nila ang tanan ninyong kalungsuran sa tibok nasod nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios hangtod nga malumpag ang habog nga mga kuta nga inyong gisaligan. Kung palibutan na kamo sa inyong mga kaaway, kanon ninyo tungod sa kagutom, bisan gani ang inyong mga anak nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ang tao nga maluluyon og dato dili nagkani muhatag og pagkaon bisan sa iyang igsuon, asawa ug mga anak nga nahibilin. Dili siya makibahin sa kang bisan kinsa kanila sa unod sa iyang mga anak nga iyang kanon kay mahadlok siya nga wala unyay masalin kanina samtang nagpadayon paglibot sa lungsod. Sa inyong kalungsuran ang inyong mga kaaway. Ang babae nga maluluyon ug dato nga dili gani mulakaw nga magtiniil
muhikaw na minahal niyang bana ingon man sa iyang mga anak ug unlan ug inunlan nga migula kaniya. Taliwala sa iyang kalanon, taliwala sa iyang kahod kanon niya sa hilom ang inunlan ug ang bata samtang nagpalibot kamo ug ang tanan ninyong kalungsuran sa inyong mga kaaway. Kung dili ninyo tumanon ang tanang balaod nga nahisulat niining basahona ug dili ninyo tahuron ang halangdon ug gikahadlukan nga mga ngalan ni Yahweh nga inyong Dios, pahamtangan kamo niya ingon man ang inyong mga kaliwat sa grabe og talagsaon nga alantuson inubanan sa grabing sakit nga mulungtad og dugay. Pahamtangan kamo sa pag-usab sa Ginoo sa mga sakit nga inyong gikahadlukan og nahiaguman didto sa Ehipto og dito sa dili gayud kamo mga ayo. Pahamtangan pagayod kamo sa Ginoo sa tanang matang sa sakit nga wala hisguti sa basahon sa balaod hangtod nga mapuo kamo. Bisag ingon kamo kadaghan sa mga bituon sa langit, diyutay lamang ang nahabilin kaninyo. Kay wala na ninyo patalinghog ang Ginoo nga inyong Ginoo, ang inyong Dios. Sa mga kaniadto, gikalipay sa Ginoo ang pagpanalangin o pagpadaghan kaninyo. Ikalipay usab niya ang pagguba o pagpatay kaninyo. Bihagon kamo gikan sa nasod nga inyong karong adtuan o panag-iyahon. Pati bulaagon kamo sa Ginoo ngadto sa tanang suok sa tanang kanasuran ug didto magsimba kamo sa mga Dios nga kahoy ug bato. Mga Dios nga wala magsimba ninyo o sa inyong katigulangan. Dili kamo magmalinawon didto, maglatagaw kamo kanunay. Kanunay lamang makabala ka o kawadag paglaom. Walay kasiguruhan ang inyong kaugmaon. Maghadlok kamo adlaw o gabi ug ang inyong kinabuhi kanunay nga namiligro. Tungod sa kahadlok nga inyong bation ug sa mga talan-awon nga inyong makita, moingon kamo sa pagkabuntag. Maayo unta kung gabi pa karon o ini kagabi moingon kamo, maayo unta kung buntag pa karon. Pinaagi sa usa ka barko, dadon kamo sa Ginoo balik sa Ehipto, bisan pag nagsaad siya kaninyo nga dili na niya kamo patibulaagon dito ibaligya ninyo ang inyong kaugalingon ingon nga mga ulipon ngadto sa inyong mga kaaway apan walay mo palit kaninyo. Mao na ang mga tunglo nga gisaad sa Dios sa atong ilang kapanahonan. Kani balaod ni sayuta nga gihatag sa Dios sa ilang kapanahonan. O nasayop ta nga kita wala tay kalabutan ani. Kaya ang gitagaan aning balaura kadto lang mga Israelita, ang banay ni Jacob. Mao ni ang kamatuoran nga nakita nato diri sa kasulatan. Ug ang mga saad iyang gipasabot sa Dios ang mga saad, mga panalangin. Ug ang mga tunglo iyang gipasabot diri. Ingon ani ang kasaysayan sa unang panahon sa katawhan sa Dios. Kung mo naghisgutan diri pabihagon sila ibihag dalhon sa ilang mga kaaway dito sa nagkalain-laing kanasuran. Ug natuman to siya kay nahitabo man gyud nga wala sila katuman. Ug mao nang niingon ang Ginoo diha sa Jeremias 31:31 nga nagsingabot ang mga adlaw nga magbuhat ako og bag-ong kasabutan.
dili sama kasabutan nga dili sama sa una nga akong gihimo kay wala nila tumana. Ug mao nang kasabutan nga gibo- gi- gihimo ni Kristo bag-ong kasabutan, mao na kanang gitawag na nato og maayong balita. Nganong gitawag na sa kasulatan og maayong balita? Tungod kay naglakip na ang tanang katawhan, ani wala nay kalainan, Hudiyo ug mga Hintil sama kanato. Ug mao nang giwali ang maayong balita, mao ni sumala sa ato ang umuna kay natong mabati nga kay gihigugma sa Dios pag-ayo ang kalibutan, ug tungod ini gipadala niya ang anak aron ang tanan mutuo makabaton og kinabuhi. Mao na siya ang maayong balita. Nga nanata sa pagtuo nga kitang tanan og mudawat sa maayong balita, wala nay kalainan Hudiyo ug dili Hudiyo, sama kanato Hintil. Kay giusa na tang tanan sa Dios. Mao ni ang kamatuoran nga ato ngay masayran. Ug ang mga saad, kini saad nga bag-ong langit o bag-ong yuta dito maghari ang katarong, wala ni kasakit. Ug kining gihisgutan nato nga gibasa nako dinhi sa Deuteronomio. Gisaan ni sa Dios ngadto sa iyang katawhan, pero diri ni sa yuta dito ni impusan ni nga maong balaod dito sa yuta sa Kanaan nga gisaad sa Dios nga ihatag ni Abraham ngadto sa iyang kaliwatan. Ug mo na nga ang adlaw ipapahulay dito na sige kuan. Mo to napungot og nung pa ako nga dili gid sila makasulod sa adlaw sa yuta nga diin gisaad ko niya. Nga diin mapapahulayon ko sila. Mo to nahitabo to nga wala makasulod ang kadtong gipanguluhan ni Moises. Tanan nangamatay to sila dito sa Kamingawan. Ug hangtod si Moises wala po to siya kasulod dito sa yuta sa Kanaan. Unya mapag-abot dito natuman ang mga mauto nagabihag nakatabulaag sila. Hangtod gabihag sila ni Nabucodonosor sumala sa kasaysayan sa kasulatan. Ug mo natinaw kayo ang kasulatan nga kung unsa ang gisulti sa Dios, matuman gina siya ang tanan. Gibasa ko lang ni ang daan nga kasabutan sa Dios ug sa katawhan sa Israel. Kay para makasabot nga ang kasabutan sa una ila ra to og diri lang to sa kalibutan, sa yuta lang to. Og itandi na to sa bag-ong kasabutan nga gibuhat karon ni Kristo nga nagbuhat siya bag-ong kasabutan. Kini nanay gingharian ani kung ang tao mutuman. Ang padulungan sa tao duha ka lugar mo nang gitawag og bag-ong langit o bag-ong yuta mo nang gitawag og gingharian. Ug ang mga tao nga mosupil mo nang gitawag og impierno, nga gitawag sa kasulatan og ikaduhang kamatayon. Ug dito maganto sa silot nga wala nay katapusan. Ingon ana lahi ang saad sa una kaysa kalibutan nato sa yuta na to og kining bag-ong kasabutan mo ni ang balaod sa espiritu. Ug mo tong balaod sa espiritu katong gisgutan nga dili mutuman patyon to sila sa walay ko kaluoy kon makalapas sa balaod ni Moises kung kapamutud-an sa duha o tulo ka saksi. Mao ni siya ang tinuod nga kasaysayan sa kasulatan nga angay kita makasabot nga ang balaod alang lang to sa Israel. O pag-abot ni Kristo, si Kristo ang katapusan sa balaod. Kaya ang balaod gihatag unsay katuyuan aron lang pag-ila sa kalapasan o magpabilin lang hantod sa pag-abot sa gisaran nga mao si Kristo. Ug mo na bag-ong balaod nagbuhat bag-ong balaod. Ug mo na gisulti dito sa ikaduhang Korinto nga ang balaod na sinulat makapatay. Apan ang sa espiritu makabuhi. Mo na nga nanta balaod sa espiritu. Mo na ang atong pagtan-aw sa kasulatan nanata sa bag-ong kasabutan. Kaysa wala pumaabot ang pagtuo, nabilanggo kita sa balaod, apan karon nga ni ana ang pagtuo, ang balaod dili na may magdumala sa tao. Kinsa man ang mga tao nga dili madumala sa balaod, katong nidawat sa ebanghelyo katong nagatuo. Katong mga tao nga espirituhanon, nga bunga sa espiritu nga unang kaluoy, gugma, pailog, mga tinud-an, pagkami natudon, mo na nga walay masupak sa bisan unsang balaod.
Mao na nga dili na ilalom wala na masakop sa balaod ang katauhan sa Dios kay gimatarong naman o gipasabot sa kasulatan wala himo ang balaod alang sa matarong kundili sa mga dautan katong naglapas. Mao na nga naagihapon na makita mo kung ikaw nagbuhat ka mo nagipasabot ka ng sa Galacia 19 5:19 kung naa ka na mo na ilalom ang tao sa balaod. Mo na atong timan-an og mayo nasama kanimo nga ikaw mamati sa kasulatan o nagabasa. Duha ka bahin ang kasulatan. Sa unang kasabutan wala tay labot. O dili ta nilakip ani bag-ong kasabutan. Kay giusa naman ta sa Dios. Ang balaod sa una gihatag lang na ngadto sila. Kana napulo ka sugo sila ra gitagaan na. Pero kung magunahuna ta nga nagpadayon na di baka ko na to ang kasulatan. Kay nagsulti man gyud na siya. Nganong gidugang man ang balaod, unsay katuyoan sa balaod aron pag-ila sa kalapasan. O magpabilin lang hangtod sa pag-abot nga gisaaran mo si Kristo. O pag-abot ni Kristo, si Kristo ang katapusan sa balaod. Tinaw kayo ang gisulti sa kasulatan. Wala na ko nagibasa og naa na diri sa kasulatan. Muna ang ngayon na to nga tuhuan. Dili pagsabot ang gikinahanglan, ang pagtuo. Pareha nang mubasa ka imong sabton, dili inana ang pagbasa sa kasulatan. Basahon ni ang kasulatan og tuhuan. Kay ang pagsabot, mupadayag ang Dios pinaagi sa pagtuo. Kay makita sa Dios nga naa kay pagtuo mo na magpadayag ang Dios ngadto sa tanang katawhan nga nagatuo. Nya magpuyo ang Dios pinaagi sa espiritu ug mo na makasabot jud ka. Kay ang kasulatan dili gina nimo mabasa nga nag-ingon ang kasulatan nga basaha o sabta, dili gina nimo ma. Doon na sa kaparte diha nga giingon ni Kristo. Pamatian ninyo kini og sabta. Nga ang musulod sa baba dili makahugaw kun dili kadtong. Mao na. Pero ang kasulatan wala gi mabasa diha nga niingon basaha o sabta. Pagtuo ang tanan kung mutuo ka sa sinugdan pareha ning gibasa nako nga gisaad ngadto sa katawhan sa Dios nga ang mga panalangin ug mga tunglo mao ni nga nganong gibasa ko ni siya kay ang mga saad sa atong mga panahon na para lang to sa yuta sumala sa akong gisulti kanina kay mao may gipadayag sa kasulatan mao to ang kasabutan nga ipatuman sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel ug mao to nga og dili mo tuman matinunglos na matunglo mga panalangin mga katalagman unya mabihag sila sa mga tao nga ilang mga kaaway. Og diri po sa ato ang diri sa bag-ong kasabutan mao po na nga nagasulti ang kasulatan nga matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao apan dili diay iya ni Kristo. Mao na nga usisahon. Hinumduman nato ang kasulatan dili gini siya masaysay, dili madugangan. Mo na timan-an lang nato na kung ang tao kanang gihisgutan og kanang magsusupak kanang gitawag og protestante makasabot ka anang protestante kung mubasa ka sa kasulatan do na kay pagtuo o makita nimo na ang protestante makaila ka kinsa na sila mo na atong timan-an og mayo ang kasulatan bauro gini magatudlo kanato ang atong gikinahanglan lig-on nga pag matinud-anon nga kasing-kasing ug lig-on nga pagtuo ug diha atong maangkon ang saad sa Dios magpadayag siya kanato patikan ta sa Espiritu Santo timaan nga kita iya na ug magpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu mao na ang katawhan sa Dios mao na makaila ang katawhan sa Dios sa mga tawo nga iya sa kalibutan pero ang mga kalibutanon dili sila makaila sa katawhan sa Dios. Hinuon mo angkon sila nga katawhan sila sa Dios. Pero wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti o gipamugos. Mao na timan-an nato og maayo. Sama kaninyo, mao na makita ninyo balikon ako. Dili ninyo makita nga ako nagapresentar og pundok og unsa nga moingon ako tinuod
kamit ako tinukod ni Kristo, dili ninyo na makita. Tungod kay ang gikinahanglan nato kining mensahe sa maayong balita, kining ebanghelyo. Mao ni ang ilang gidala, mao na ang ilang gisangyaw nga si Kristo gipadala sa Dios aron pagluwas sa kalibutan. Mao ninyo makita, basahon niyo sa kasulatan ug inyong makita nako. Ug magbasa mo sa kasulatan, maagian ninyo tanan ang akong gibuhat mao ra gihapon ang gibuhat sa mga apostoles. Wala sila magpresenta nga sila nagsulti sila nga gisugo sila kay tinuod man na. Ug mao na akong giingon, no? Pagsugo ni Kristo nga paglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himo ang tinun-an ang tanang katawhan. Mao na ako nakita ang gisugo kanilang napulog usa ka tinun-an. Ug si Apostol Pablo ulahi naman ang gitawag. Kay dito man na siya sa Damasco, samtang niadto siya sa Damasco aron pagdakop sa mga tao nga dalan kanang Kristohanon atong mga panahon na. Kay gitagaan man siya og awtoridad sa mga pare aron pandakpon to mga tawhana ug dalhon sa Jerusalem og bilangguon. Mao to paingon niya sa Damasco, mao tong nakakita siya og hayag og nabuta siya. Ug nakadungog siya tingog ningon, nganong gilutos mo ako? Mao to ingon siya, kinsa man ka Ginoo? Ako si Jesus nga imong gilutos. Mao to ang pagtawag ni Apostol Pablo. O gining napulog usa ka tinun-an nga nilakaw, gisugo. Paglakaw kamo sa tibuok kalibutan, gimo ang tinun-an. Mao ni sila kining atong gibasa, mao ni ang ilang gitudlo. Nga minanduan sila sa Espiritu Santo. O walay lain nga gisugo ana, kana lang napulog usa. Mao na mabasa nimo na sugod 28:16. Basahan na niya, tudluan ka sa kamatuoran. Pero ako kaniadto sa pagbasa nako ani pag-ingon nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Sa akong pangisip nagtuo ko nga usa ko sa gisugo. Mao tong pag-abot sa panahon nga moatubang kog tao, bugal-bugalan ko, muhunong ko, mahadlok ko. Konsulta ko sa Ginoo, Ginoo wala baka ko masayop sa akong gibuhat. Ingon ana lang kanunay akong gihangyo. Mao tong balik kog basa. O dito nakita nako nga sila day ang gisugo, wala day ko labot. Nagunahuna ko anak pero dili mao. Ug mo na ako nakita ang tanang tao karon nga nagabasa ani moingon sila nga sila apil gisugo. Unya dito nako nakita o nasabtan. Ang mga tao nga nagatuo nga apil sila gisugo mo na nagsangyaw karon. Mulatas, mulawig sa kadagatan o baktason ang kayutaan aron pagkabig og tao. O mahibal-an nimo na og unsay mga tumong ana. Sila nga naghunahuna ang apil sila sa paglakaw nga wa sila kalabutan o wa sila labot sa paglakaw. Tanawa ang ilang gipangwali og maoba ang maayong balita. Mahibal-an nimo na mo nang mailhan nimo ang mga iya sa Dios, kay ang iya sa Dios magsulti sa pulong sa Dios. Og mao na mahibal-an nimo na ang kanang gitawag nila og protestante o kinsa nang gitawag og protestante. Mao na mas maimo nang madiskubre kung ikaw magbasa ka nga matinud-anon sa imong pagtuo, lig-on nga pagtuo og matinud-anon kasing-kasing. Madayag na nimo, makita nimo sama nako. Unya, mabuhat mo nimo unya ni. Ini akong gibuhat nga mo basa atubangan sa kadaghanan aron makabati pod sila sa mensahe sa maayong balita nga naghatag nato og paglaom. Kay dili man tanan ang magbasa ani. Kay kini mga teknolohiya karon nga atong gigamit sama aning gigamit nako nga cellphone, makita man ni sa tibuok kalibutan. Live makita ni siya. Ug kini sa YouTube kay naama ko sa YouTube. Makita ni sa tibuok kalibutan. Usa ni sa katumanan sa plano sa Dios nga naghiskot siya nga maghinapos ang kalibutan, mutaas ang kinaadman sa tao. Ug pinaagi nining maong teknolohiya, mapalanog ang iyang mensahe sa tibuok kalibutan. Mao ni makita ni. Sama ni akong gi-live sa Facebook. Makita ni.
Mao na nga gikinahanglan ang tao makatuon yung gani. Ayaw pagbaton o kahibalo nga gikan sa tao kay pakyas kada. Alaot ang tao nga mutalikod ka na ko musalig hinoon sa tao. Kung ang tao nga magbasa ani unya mukita mo supak unya pasabton ka, ipasunod ang ilang bunga sa hunahuna unya imuha ning talikdan. Alaot nga mutalik at alaot ang tao nga mutalikod kanako ug musalig hinoon sa tao ug sa kusog sa tao. Kung unsa ang imong nabasa diri barugi gini, ayaw kahadlok sa mga pagbugal-bugal kay mao gina ang mahitabo sa katawhan sa Dios. Mao na nga maangko na to ang saad kung kita makabarog nga malig-on. Kinsa man ang makadawat sa saad, kadto lang magtuman kay dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kaubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mao ni siya ang kamatuoran. Ug mao na nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Maangko na to ang kabulahanan. Umo na nadungog na nato ang mga nahiaguman sa katawhan kaniadto nga gihatagan sa balaod nga wala makatuman. Nisupil sila. Og diri pod sa bag-ong kasabutan, ang tanan po nga masupil itambog ganto sa linaw nga kalayo asupre nga mao kaduhang kamatayon. Nga giandam sa yawa og siyang mga manulunda. Ug mao nang katong nalimbungan sa yawa, apil og tambog din. Ug mao ni siya ang mga tawo nga nalimbungan sa yawa. Masinati nimo ni pag-abot sa panahon nga ikaw makatuon na sa kamatuoran. Mahibalo na kang ug unsaon ang angayang buhaton kay ang magiya ang Espiritu Santo naman. Ug mao ni ang atong mabasa diri sa ikaduhang Timoteo. Mao ni ang atong mabasa sa 2:24. Mao ni ang atong mabasa. Basahon nato ni Mateo, unang Timoteo. Unang Timoteo. Ikaduhang Timoteo. Kini mo na itong mabasa. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2. Paminawag mayo. Sugdan ako di pagbasa diri sa 2:14. Di kahimutan ang sulugoon. Muni ang kahimutan ang sulugoon sa Dios. Muni ang atong mabasa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 14. Pahinumdumi niini ang katawhan og pahimangnuoy sila atubangan sa Dios sa dili pagpakiglantugi bahin ug mga pulong. Kay dili kini makaayo kun dili makadaot lamang sa namati. Kanang mga lantugi nga gitawag sama atong makita aning kalibutana. Nga magdintugi nga moyon kami ang tinuod, kami ang tinukod. Unya gamiton si Apostol Pablo nga nakiglantugi. Wala nila gitan-aw og unsa ang pakiglantugi ni Apostol Pablo. Nakiglantugi si Apostol Pablo ug iyang gipamatud-an nga mao si Kristo mao ang Mesiyas. Kung imong makita kining mao ni giingnan gipasidan ano. Pahimangnuoy niini ang katawhan. Pahimdumi niini ang katawhan ug pahimangnuoy sila tubangan sa Dios sa dili pagpakiglantugi bahin og mga pulong kay dili kini makaayo kun dili makadaot lamang sa mamati. Paningkamutik pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho ug usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Unsa man ang hustong paagi? Pagkugi og basa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan. Mao ni ang hustong paagi sa pagtudlo. Basahon ang kasulatan sama aning inyong nabati. Nga nagbasa ko sa kasulatan mao na nagtudlo ang Dios kanato ana. Ang inyong mabati ang akong tingog ug ang akong tingog mensahe mo ni ang nasulat sa kasulatan nga atong ipamati. Muna siya. Padayon, paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kaninyo ingon nga alagad nga walay ikaulaw ang trabaho ug usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Sa 16,
Likay ang binuang ug dili Dios nun nga lantugi nga mas makahilayo lamang sa mga tao gikan sa Dios. Ang gitudlo nila mahisama sa kabahong nga nag-ut-ut sa unod. Ang duha kanila mao si Himneo o si Pilito na sila ag sila gikan sa kamatuoran o gilibog nila ang uban mga magtutuo pinaagi sa pag-ingon nga ang pagkabanhaw nahitabo na. Apan ang lig-on nga sukaranan nga gipahimutang sa Dios dili gayud matarog og niini. Naisulat kining mga pulonga. Nakaila ang Ginoo sa mga iya ug ang tanan nga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo kinahanglan dili magbuhat og daotan. Padayon ta. Sa 20, mo ni gipasabot kung unsa ka espesyal ang mga tawo nga gitawag alang sa matarong nga katuyuan. Mo ni atong mabasa. Sa usa ka dakong balay adunay nagkalain-laing mga plato ug mga panaksan. Ang uban plata ug bulawan, ang uban kahoy ug yuta. May alang sa espesyal nga higayon ug may alang usab sa adlaw-adlaw paggamit. Mo ni siya atong basa. Kung hiluan sa tao ang iyang kaugalingon gikan niining daotang mga buhat, gamiton siya alang sa espesyal nga katuyuan, nga mga katuyuan. Kita magamit ta sa espesyal nga mga katuyuan. Kay gihalad man siya aron kapuslan sa iyang agalon ug siya andam sa tanang butang, sa tanang buhat nga maayo. Ang tanan kinahalad naman siya. Magamit na ka sa espesyal nga katuyuan. Likay ang mga daotan butang nga gusto kaayong himuon sa mga batanon ug tinguha hinuon ang pagkamatarong, pagtuo gugma ug pakigdait uban ni adtong putli ug kasing-kasing nga nagsangpit sa Ginoo. Likay usab ang binuang ug walay pulos nga mga pakiglan tugi na sayod ka nga mosangpot lamang kini sa panag-away. Ang sulugoon sa Ginoo kinahanglan dili mangaway, kinahanglan maluluyon siya sa tanan. Maayo nga magtutudlo ug mapailubon. Malumo siya kung magmaymay sa mga misupak kaniya. Tingalig hatagan sila sa Dios ug higayon sa paghinulsol ug masayod sila sa kamatuoran ug mahibalik unya sila sa maayong pangisip ug makaikya sa bitik sa yawa ni midakop ug miulipon kanila. Iman-an nato na nga ang tanan nga musupak sa kasulatan mao ni siya naulipon sa yawa, mao ni atong timan-an og maayo. Mao ni nga gikinahanglan makat-on kita og masayod sa kamatuoran. Kinsa gani nang nagsupak aning kasulatan, mao ni balikon ako pagbasa. Ang sulugon sa Ginoo kinahanglan dili mangaway, kinahanglan maluluyon siya sa tanan, maayo nga magtutudlo o mapailubon. Malumo siya kung magmaymay sa mga misupa kaniya. Tingalig hatagan sila sa Dios ug higayon sa paghinulsol o masayod sila sa kamatuoran o mahibalik unya sila sa maayong pangisip o makaikya sa bitik sa yawa nga midakop og miulipon kanila. Mo na timan-an niyo. Basta nagsupak aning kasulatan, naulipon na sa yawa. Ug mao ni sa uban ni sila itambog sa linaw nga kalay ug asupre. Mo na giingon ni Kristo nga kamong tanan nga gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam sa yawa ug sa iyang mga manulunda. Mao ni siya. Kanang mabdungog ninyo nga musupak aning kasulatan, unya moingon sa nagbasa sa kamatuoran ug ingnog protestante. Mao na sila ang mga tao nga naa sa dili tarong nga pangisip. Ug mao na nga gikinahanglan gitudluan ang katawhan sa Dios nga kinahanglan magsulti, malumo, mumaymay, kay tingalig hatagan sila sa Dios ug higayon sa paghinulsol ug masayod sa kamatuoran. Ug mahibalik unya sila sa maayong pangisip ug makaikya sa bitik sa yawa nga miulipon ug midakop kanila. Kay walay tarong tao pangisip nga musupak ani. Mo ni timan-an nato. Walay tao nga tarong og pangisip nga musupak ani. Mo na masabtan nimo na ikaw karon nga naminaw, masabtan nimo na. Hinumdum nilang balikon ako pag-ingon
Nakita ko ninyo diri sa programa sa YouTube o sa Facebook. Wala ko'y gidala nga pundok o relihiyon. Kay sama sa gikatubang nako nga mga tao nga ilag yung kung gusto magpresentar kong pundok kay sila kunon. Nagpaila sila nga mo na ilang pundok o relihiyon. O mo na nga akong gipangutana sila. Sa pagwali sa mga apostolis, nagdala ba sila og pundok o relihiyon nga nag-ingon nga sila ang tinuod? Nagsangyaw ba sila og relihiyon? Mao ba ni atong napati? Wala gid sila katubag ana. Mura bitog tao nga kanang nagpahangal-hangal, naglingalinga, maglingi-lingi ana. Mura na mahimo anang mga tao ana. Kay tungod ingon ana mo no kani na nalimbungan bitik sa yawa. Di mo tong akong giinan. Kung panalitan mo presentar kog pundok maulaw ko. Kay mismo ang mga apostolis wala sila magsangyaw og pundok nga nagpaila nga sila ang tinukod o sila ang tinuod. Ug mo na akong giingon niya, ikuduna ko'y dili ikaulaw. Bisan kinsa nga tao akong kaatubang o bisan asa ko, nga dili gyud nako ikaulaw. Akong giabri ang kasulatan ug akong ipabasa nila. Pero dili gyud sila mabasa. Ug mao ni akong gibasa. Paminawag maayo sama kanimo kung ikaw makatuon ka na. Mao po ni ang imong mabarugan. Unsay dili ikaulaw sa katawhan sa Dios. Mao ni ang atong mabasa sa Roma 1:16. Ang gahom sa maayong balita mo ni siya. Dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo una sa mga Hudiyo ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao o kini pinaagi sa pagtuog gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Kini mao ni dili gid nako ni siya kaulaw. Mao ni makita ninyo di sa akong programa. Mao rin ninyo makita ang gibasa na akong kasulatan kay kini ang magatudlo kanato sa kamatuoran. Mao na nga basa mo sa kasulatan. Sunda lang ang tanan kung dili ka makasabot. Maglibog ka pangayo sa Dios nga tagaan ka og kaalam. Kay di gyud ka pakyason. Kinahanglan matinud-anon na gyud ka. Lig-on nga pagtuog matinud-anon nga kasing-kasing. Kay makita sa Dios ang atong kasing-kasing nga kita matinud-anon. Mao na mo padayag siya kanato. Kay gusto sa Dios nga ang tao mangita kaniya. Ug ang tanan nga mangita kaniya makakaplagen. Ug mao na gisulti sa kasulatan, pangayo pangita kay makakaplag, pangayo kay hatagan, panuktok kay abrihan. Kay ang mangita makakaplag ug ang mangayo hatagan ug ang magtuktok ablihan. Mao na siya ang kamatuoran nga angayan natong tuhuan o barugan. Mao na sama kanimo. Timan og mayo kinahanglan ang barugan sa tao kasulatan lagi. Kay kini gitulo minanduan sa Espiritu Santo o kini mao ni maghatag kanato og kasiguruhan. Pag makatuon ka na ni makaila ka na sa mga tao nga iya sa kalibutan. Ug usa lang nakaparsyal akong ihatag. Ang mga tao nga iya sa kalibutan wala laing buhat ang pagbugal-bugal, pagbiay-biay ug pagsupak ani tungod kay nalimbungan man sa yawa. Ug mao nagitudluan ang katawhan nga malumo kay tingalig matagan sila sa Dios ug higayon sa paghinulsol. Ug mabalik unya sila sa maayong pangisip ug makaikya sa bitik sayaw nga midakop ug miulipon kanila. Mo nagingon nga ang nagsupak kanina sa wala sa maayong pangisip. Kinsa makamusupak sa Dios. Mo nagingon sa kasulatan nga ang nagsupak may balik unya wala sa maayong pangisip. Mo na ang kamatuoran nga angay natong mahuptan. Barugan mo na ang kasulatan nagaingon. Barog nga maligon, pinaagi sa gikabiling pagtulunan o pamatasan nga among gitudlo kanyo. Kanang gitawag og pamatasan, ilan ang himuog istorya nga ipaangay sa ilang gusto. Pamatasan, unsay buot na pasabot?
Ang ilang pamatasan ang pagsunod sa nasulat, pagsunod sa kamatuoran. Pero tungod sa mga filosofiya, mo na daghang kay katarungan, tungod kay nalimbungan. Ug mao na siya, pag masayod ka na, kanang giingon nga masayod ka sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kanimo og kagawasan. Mo nang ikaw karon nga nakabati, magsugod ka na og usisa sa kasulatan, susihon nimo kung asa ka na himutang. Kay kining kasulatan mo ini nagtudlo. Tudloan ka og asa ka na himutang. Ug kini mo imutudlo nimo aron ka makagawas. Kay mao ang kamatuoran mo ay maghatag og kagawasan. Mo nga dili ta makadugang ani. Sumala sa inyo nabati, unsay inyong nadungog nga gibasa, natinaw kayo kung mutuo ta. Muto nga nganong gibasa nako tong daan nga kasabutan nga nagasaad ang Dios. Kay duha ka kasabutan ang gihimo sa Dios, may una ug may bag-o. Ang kasabutan sa una, ang saad dira to sa yuta ug panalangin tunglo. Og diri pod sa bag-o, saad bag-ong langit na dili na sa yuta. Mao na naging harian na ni siya. Tunglo sa una, mga kadaot nila, mga sakit katalagman. Pero diri sa bag-o, magpuyo sa bag-ong langit o bag-ong yuta nga ang dalan lunsayng bulawan, nagilak-ilak sama sa kristal. Ug ang mga tao tanang bakakon o nagsimbag mga Diyos-Diyos, itambog sa linaw nga kalayo ug asupre nga maong kaduhang kautayon. Kanang nagbakak, kanang nagasupak, mao na sila. Ug mao na masabtan na sa tao kung ikaw doon na kanay pagtuo. Ug dili lang kukutob ako manghinaot. Nga ining higayon na karon nga inyong nabati ang nasulat sa kasulatan. Ako manghinaot nga gikahinangop ninyo ang maong mensahe nga atong nabati karon. Ug ako manghinaot nga ang Dios ipatik unta ni sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing. Kay aron mao na kini mag-andam na to, magbantay, mag-agak, magpahinumdum ka na to sa matag adlaw. Kay mao na ang kamatuoran nga atong gikinahanglan. Ug maghari unta ang Dios kanatong tanan aron mabatan-on nato ang kalinaw. Magsangkap sa tanan nato gikinahanglan ug maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihapon, nakita nato ang tanan nga gigarantiya sa Dios nga mga saad. Muna ang kamatuoran. Kung nasayon na ta, kung unsaon na to pag angkon ang kabulahanan, kay nabati na nato na. Kung buot kang mabulahan, nasayod ka na sa buhaton. Ug din lang kukutob kini higala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo og may gabi ka natong tanan. Ug hangtod na pod sa sunod gabi bati na sad kunyo gikan sa Alas City ngadto sa Alas 8 sa Facebook.